Grabe lang ni ano, usa o. Ni kini sang tulo mga tilugon kay ba pero mga hat kayo mga hat mama. Sus kini yung usa kining daoton. Pang. Sus baw lang. Pagkaputi abi yun siya. No. Sus baw lang kini yung bayhana eh. Maangton ka lang day. Sus baw lang. May tilaan gikan diri hantod sa imo bukan. Grabe puti ayo. Ego lagi taong ko tanaw ani. Jesus. Gini ako ba? Mabusog ra ko magsigig tanaw ni. Grabe ugbo na ra ba oy. Uy, may ikaw man habay oy. Saan sa itago? Sa may hindi. Le diha. Kabantay ka upat ka babae. May usa ba kanang dauton? Oo. Gini ako. Uy, grabe na puti abay oh. Ikaw ba gilamian pa ka? Ako nakatilaw na ko sa ngabil na. Ay, nang hambog na sa kabay. Ikaw ba hilig ka pangambog? Nakatilaw na lagi ko sa ngabil na. Kaya ato nga aging sa to adlaw ha. Basta ni aging adlaw. Nakuyapan ko bay. Okay? Super init kay ba? Super hot oh. Na kanang na-dehydrate ko. Sabot ka dehydrate. Oo kanang. Basta dehydrate. Basta mao na siya. Nya. Timing man kana bay na. Naidaghan mga ingana nagtapo kaya pun sila nya na. Nakuyapan mo ko natumba mo ko kalit silang tungod. GCPR ko niya bay. Nya matumat resuscitation. Pag nya siya po jud matumat kanang murag malumos bay kang tabangon. Nga na ba? Nya kay sus nursing man din na. Dili nursing nga kato silingan na to. Nursing na yang kurso ba? Nursing. Dili nursing. Dili pod. Sus mo to bay. Sus pag anak-anak niya nagpakuyap man sa umayo. Kahit uning gibuhi na sagko kay unsa mo antay mahimo bay kan kitang mga laki og kay bawi ka ng mga babae bisig nagpa-nurse na sila pero nakikita mga pagnanasa na to gipaak-paak og may akong ngabil bay. So siya gipilmerong babae nakapaak sa ngabil bay. Ko na lang giagwanta wa nam koy mahimo bay kay wa pa man jud kusog. Sus wa na mabay na nya puti ar babay nya lami ki ngabil bay. Mi kay bay bay kan. Ako kay magpakuyap-kuyap mo. Suway di mami uyab ba na. Nya kanang diyan na ti kabaya kay kilibangan ko gud nya nakita mo ko nimo diri naglili ka kay uyo ko nimo ba haron ikim inga latabang. Acting ba? Unya na kalibang bay. Sige madadapa ya. Duol ko dito dapitan magpakuyap-kuyap ko. Ikising gitong tabang. Sige. Anak ba? Aray, uy. Tabang asaran. Tabang. Nakuyapan dito ko nakita na. Nakuyapan. Bay. Kay ko mas mana. Nonsen siya. Ano kuyapan man eh? Ay madlok jud ko ana ay ano uy. Buhi pa, ma'am. Oh my God! Wow! Bay. Okay, bay. Gini agawa mo. Bay. Nya. Bay. Di ba kaya? Okay na? Di ko matumat, ma'am. Resuscitation. Oh, matumot. Bay, tanang bay. No. Bay, mana naina man ani bay. Bawang kulapo bay. Bay, mananang diyan bay. Ito na ba yun? Ang bay.